Kang samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon ining ikanapulog walo nga Domingo sa tuig, atong iapil sa tuang pag-ampo sulod ning Santos nga Misa, ang tagsa-tagsa nato ka mga katuyuan ug intensyon para sa atong kaugalingon, para sa atong pamilya ug para sa atong katilingban. Ingon man usab kining mga pamisa nga atong pagabasahon karon. Manglingkod sa special intention halad pasalamat sa mga grasyang nadawat sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, sa mahal nga Birhen nga Maria ug sa tanang santo sa langit. Naghalad Sanoy family for the soul of Nanay Felisa Utom. Naghalad Kent Arias and family. Halad alang sa kalag ni Felisa Utom Rodrigo siyang first death anniversary. Naghalad iyang pamilya. Halad pasalamat sa Dios Amahan, inans kanunayng panabang patron de los Desamparados, Santo Niño, San Isidro Labrador, mahal nga Birhen sa barangay, sa tanan nga mga grasyang akong nadawat, ug halad usab sa kalag nilang Mamerto, Concordia, Luz, naghalad Rosinda Bildad. Halad pamisa sa kalag ni Aquilino Carzano, naghalad Wadina Carzano. Misa alang sa kalag ni Juan Ramos, naghalad Marcelino Ramos Jr. Halad alang sa mga kalag nila ni Agustin, Evangeline, Modisto, Amado, Pedro, Feliciana, Idi, Pipito, Fidila, Salvador, Sean Promel. Naghalad Maricel Bustamante Ramos. Misa halad alang sa mga alang nila ni Simeon, Vicenta, Esteban, Agustin, Pablo, Primitiva, Dionisio, Marcelino Marcos, naghalad Marcelino Ramos Jr. Halad alang sa mga kalag nilang Annalyn Enero, Anisito Enero, naghalad Marcelino Ramos Jr. Pamisa sa kalag nilang Olympia Navarrete, Daniel Enriquita, ang nagpamisa Leo and Jennifer Navarrete. Halad pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa mayong panglawas. Halad usab sa kalag ni Calixto Superable Jr. Naghalad Angeline Alan and Lastimoso family. Pasalamat sa Santissima Trinidad ug sa Sagrada Pamilya sa mga grasyang nadawat alang sa kapulayan nga dayon sa kalag nilang Hubencio, Bernardina Sotero, Vinancia, Petronilo Gerardo, Hilario, Nicanora Francisco. Naghalad Indangan del Pozo Sumbilon and family. Halad sa kalag nilang Jeremy de la Serna atol sa iyang ikanapu nga death anniversary niadtong July 21. Naghalad Paulo de la Serna and family. Halad pasalamat ni San Isidro Labrador, Santo Niño, inans kanunayng panabang Santissima Trinidad sa mga grasya ug maayong panglawas nga nadawat. Halad usab sa kalag nilang Hilaria, Remigio, Junre, Vicente, Primitiva, Agustin, Rita, Baltasar, Ramon, Avelina, ug sa mga kalag sa tanan sa purgatorio, iban kadtong walay naghandom kanila, naghalad Jomar and Rosemary Linares. Manindog, aron maandam kita sa pagsaulog ng Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala.
Kaloy ati kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadto ti kataniya ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan og mag-aagap. Ayaw pagpahilayo ka namo ug patalinghugi ang mga pagampo sa tanan nga nagdaig kanimo. Pasayloy ang mga sala ug iuli kami nganha sa kinabuhi. Ug ang pingi kami diha sa imong gugma. Kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoo Jesucristo mga anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basa ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamog bino og gatas nga walay bayad. Kanong gastuon man ninyo ang inyong kwarta, niyan ang dili makabusog. Pamati kamo kanako, ug makakaon kamo og mayong pagkaon, ug matagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako, aron dili kamo mamatay. Maghimo ako og walay katapusang kasabutan, uban kaninyo ug panalanginan ko kamo.
Sumala sa akong gisaad kang David. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo ug gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhat mo ang imong kamot ug gitagbaw mo ang imong kamot ug gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamaturan. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman? O ang kamatayon? Dili. Hinunua, taliwala niining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro, ako nga walay bisan unsa,
nga makapahimulag kanato sa iyang gugma, bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit nung punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumalat ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya niadtong dapita sakay sa usa ka sakayan ug miadto nga nag-inusaras usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tawo ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawa sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tawo, giabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna ang iyang mga tinun-an miduol kaniyag maingon, hapon na kaayo ug awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tawo ug paadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manglakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang among dala. Si Jesus maingon, dad-a nga ri. Unya iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tawo ug gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tawo. Nangaon ang mga tinun-an ug nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno ug napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanos mga tawo nga nangaon. Walay labot sa mga babayi ug sa mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag sa tanan. Welcome back to me, no? Ako lay mo welcome sa gulingon. Mga igsuon, sa atong ebanghelyo karon, kung naminaw ta sa atong mga pagbasa, salmo o ebanghelyo, kanunay naghisgot kabahin sa pagkaon. Mao na nga ang timas ato ang pamalandong karon nagtuyok ra gyud sa pagkamanggihatagon o pagkamanggialagaron sa atong Ginoong Hesukristo.
O giunsa man pagpakita sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagkamanggihatagon kanato. Iya kining gipakita sumala sa atong mga pagbasag ebanghelyo, pinaagi sa pagpakaon sa mga gigutom. Iyahang gipakita pinaagis pagmilagro sa pipilalang kapan ug isda aron makakaon ang 5,000 ka tawo nga naabta nag-awaaw ni adtong tungura. Mga igsoon, hilabi na katong mga pamilyado, sayod gyud ta that food is our top priority. Ang pagkaon gyud mo ay pinakauna nato nga priorities pamilya. Kanang riband makahuwat ra na. Kanang lipstick bahalag luspad ning atong ngabil. Pwede rag hidhirag at yutis kung magkalisod. Pero ang pagkaon para sa ato ang pamilya mao gyud nay kanunay natong huna-hunaon ug atong unahon. Ako na-assign kog seminaryo karon, ako'y treasurer. Daghang kwarta pero di ako, no? Unya, ang pinakadako nga portion gyud sa budget sa seminaryo tungod kay 90 man may katawo mangaon didto. 74 ka seminarista, 11 ka pare, 13 ka trabahante. Unya pakapinan man na nimo 5 ka tawo kay tingaling na ibisitang moabot. 240,000 ang akong budget kada buwan. Mao bitaw nga mohangyo kog misas mantalungon usahay para makadako gulay. Di mata katanom dito. Di po ta kabuhig baboy. Kay masuko ang silingan, mareklamuhan ta City Health. Pero ang punto na ko mga igsuon, ang kaon usa ka importanteng kabahin sa atong kinabuhi. Ug nakita na ni Kristo. Wala lang tubagan ni Kristo ang ilang kagutom sa ilahang kalag. Sumala sa atong ebanghelyo karon, gitubag po niya ang kagutom sa ilang lawas. Kitas Pilipinas mga igsuon, bisag unsa ta ka pobre, makapakaon ug dili masad ta kaayo gutom. Hilabi na kitang mga naas probinsyag bukid. Sumala gud magpista mo bongga kaayo. Ang mga taga-syudad ug taga-lungsod manakas bukid kay mangaon. Pero inigpistas taga-lungsod ug taga-bukid aw taga-syudad, ang mga taga-bukid mapasmo. Makapakaon man ta. Dili ta ingon ana kapitos kaayo kay karong panahon na hapit na ng okasyos kinabuhis tao na ay kaon. Bunyag kaon. Kasal kaon, sayod kaon, patay kaon. Tanan hapit na ay kaon. Mao bitaw nga tinuod man ang ilang gisulti, daghang namatay sa kutsara kaysa espada karong panahon na. Sobraas kaog tambok, kolesterol. Sobraag kaog tamis, diabetes. Sobraag kaog parat, kidney ang kamatian. Daghang kaon karong panahon na. Pero makita nato nga sa panahon ni Kristo apiki gyud ning sitwasyon na. Kay sa panahon ni Kristo wala may tindahan nga kapalitan. Unya kining 5,000 nga tawo nga nag-atang kaniya gikan is lain-laing dapit. Ug posible nga ang ilang baon pagpadung nila sa awaaw nga dapit diin ilang giapa si Kristo nahurot ng daan kay gikauna didto sa kadalanan. Mao na nga sayod gyud si Kristo nga kining mga tawhana gawas nga gikapoy gipang gutom. Mao na mga igsuon, klaro kaayo sa atong ebanghelyo karon. Gipakita sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang pagkamanggihatagon pinaagi sa pagpakaon. Ug kanunay ug nagpadayon ning gipakita ni Kristo diha sa atoang pagsaulog sa santos nga misa. Kay naa mang gihapoy kaon nga mahitabo. Kaon sa tinuod nga lawas ug dugo ni Hesus. Atong timan-an mga igsuon nga naa kunoy lain-laing klase sa pagkamanggihatagon. Naa kunoy gitawag nga hatag bawos. Kana bitaw mohatag ka tungod kay nahuman na imong anak. Father, mo donate kog ko sa simbahan, pasalamat kay nahuman na gyud tanan akong anak sa akong pagpaningkamot. Hatag bawos sa Ginoo sa grasyang iyang gihatag nimo. Naapoy gitawag og hatag bawi. Muhatag ka para kabawi. Nay kausa nga giimbitar ko sa kuang estudyante sa una. Ang unang plano
18 roses ko. Okay ra, 18 roses. Gitawagan ko balik sa akong estudyante, Sir, Father, giusap man ni Mama ang plano, bluebells na lang ka. Usa ng bluebells day? Muhatag kag 1,000, Father. Igsayaw-sayaw na to. Anak ko, okay mo na din ron. Makakaon lagi tuod tag 410 per head nga catering. Pero bawsan po ni mo 1,000 nga amot. Napoy gitawag nato mga igsuon o hatag bayad. Muhatag ta, bayad-bayad sa atong mga sala nga nahimo sa una. Karilit man ta ana, di ba? Kana masayop ta, hatag lang ko Lord. May na lang ni, bayad-bayad sa sala nga akong nahimo. Pero ang nindot nga klases paghatag mga igsuon, kini gitawag og hatag kinasing-kasing. Nga gipakita sa Ginoo sa atong ebanghelyo karon, dili magpaabot og balos, dili magpaabot og bayad, og walay kondisyon nga gihatag ngadtos uban. Ako ning gisgutan mga igsuon, kay ang atong Ginoo Kristo manggihatagon man. Ug iyang gipakita ang iyang pagkamanggihatagon gawas sa pagpakaon. Iyang gipakita pinaaglis hulagway sa pagpangalagad. Ug unsa may atong makatunan sa ato ang ebanghelyo karon? Katong mga nakakita sa live gabi ako ra ning balikon ron. Tulo ka butang nga ato ang mapamalandungan sumala sa ebanghelyo karon. Para sa Ginoo iyang gipakita kanato kung unsa ang dagway sa tinuod nga pagpangalagad ug serbisyo. First, we must serve regardless of people. Mga lagad ta nga dili ta mamili sa tao nga atong alagaran. Si Kristo sayod siya nga kining 5,000 ka tawo nga iyang gipakaon ni adtong taknaa, daghan ani mulikoy. Daghan ani ang mubali. Daghan ani ang mubato niya. Daghan ani ang magtumo-tumo og sala ngadto niya. Pero bisan pa man nasayod siya nga ang tendency ani mga tawhana mubalira ug madamlag, pero wa niya talikdi sa ilang panginahanglan. Usahay mga igsuon challenge ni nato. Kaya atong kinabuhi usahay ganahan ratang mga lagad sa mga tawo nga gusto ta. Katong mga tawo nga well-groomed, mga humot, mga maig postura, pakitaan na nato respeto. Katong mga well-behaved, mao nay atong ganahang alagaran, mga well-off and wealthy. Nagyo nay special place sa kumbira, sa lamisa kanunay sa atong balay. Pero gipakita ni Kristo sa iyang pagpakaon way pili. Ang mga tarong ug ang mga hiwi, kutobs mahimo, tagaan sa kung unsay ilang gikinahanglan. Mao ni mga igsuon hagit ni nato. Kay sa ato ang pagpangalagad usahay, pagpanirbisyo, pili-pili baya gyud. Muangkon tag dili naagyoy pinalabi. Usahay baya mao pini magdahas gubot. Kay nganuman magkumparahanay naman nganong siya giuna nganong ako awahi. Pero mao lagi mga igsuon, mao ni ang hulagway sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Serving regardless of people. Ikaduha mga igsuon, we must serve regardless of place. Igo baya mi aning mga pari karon gisaulog sa simbahan ang priest day, no? Pagpahimangno po ninamo nga di unta mi mamili sa among assignment. Nay ubang mga pari nga masign og bukid nga way signal or isla nga layo kaayos mainland, maghilak-hilak at ubangas obispo kay di ganahang ma-assign didto. Moingon dahil usa may sa nako bishop nganong imo makong gipalayo. Pero dili lang ni sa mga pari, bisan sa mga nangalagad sa simbahan. Kini mga liminister naagitay ni kapilya nga ilang ganahan kaayo nga maglumbaanay pirma kung asa sila magkiispi. Naapoy mga kapilya nga ilikayan. Kini mga lektor karon, no? Di pangtuyok naman eh. Asa man ang inyong di ganahan nga kapilya nga inyong sirban, no? Kamura kay nasayod ana. Pero tinuod ang mga igsuon. Naay mga lugar nga bugat kaayo atong tiil iadto. Pero naapoy mga lugar nga murag dasig kaayo tang muadto para magmangalagad, para sa pagpangalagad. Realidad sa kinabuhi nga usahay
kita mismo magpili dili sa tao lang nga atong alagaran apan sa lugar mismo diin kita gitawag sa pagpangalagad. Atong timan-an mga igsuon diha sa Biblia ning ingon ra ba, we must grow where we are planted. Kung asa ta gitisok sa Ginoo, hinaot mutubo ug mamunga ta sa atoang pagpangalagad ug pagserbisyo. Kining atong batasan usahay mag-agad biya nis lugar. Ug sa simbahan may kitang magpaupoy-upoy. Pero inigawa sa simbahan bangis patas tanang bangis ug mangtas patas tanang mangtas. Mamili tag lugar usahay kung asa nato ipakita ang atong kabuutan. Pero gitudloan tas Ginoo. Bisag asa siya abtan sa tawo nga nanginahanglan, diha bas baybayon sa bukid o sa disyerto, kung unsay iyang batasan nga gipakita ngadto, mao gyud na sa tanang dapit. Sa katapusan mga igsuon, we must serve regardless of time. Mga lagad ta nga dili ta mamili base sa oras nga kita komportable ug haom lang nato. Realidad dis kinabuhi sa parokya dili tingali ngari. Pero sumala sa ako ang mga nasinati, no? Kining mga servers usahay manggawas ni daghan kaayo panahos misa di galyo. Kay kita kaayo daghag manimba. Pero kami mga pari mangita mig mo serve basta minatay. Kay murag likayan basta naay panahos patay. Nay usahay mga igsuon, kita kuti baya kayo ta daghan nato nakasinati og nakapanarbaho na. Kuti kaayo ta mukwinta sa oras sa atong trabaho. Di gyud ta musugod hangtod dili musugod pod ang patak sa ihap sa atong sweldo. Butang talag sud tag alas 8, away tagsarang mga trabahante musugod og alas 7:30 oy. Tangkod gyud na. Pero atong timan-an usahay ha kung unsa ta kaluya magsugod sa atong trabaho, ingon ana ta ka excited bugawas. Nay uban nga alas 5 ang out, alas 3 pa lang nang make up ug nag-foundation na. Nagkabibanas bag kay kagawason na. Pero ang atong Ginoo wa man mamili. Pwede ra gyud moingon ang Ginoo nato sa atong ebanghelyo karon nga ay sa kunyog hilabti kay namatyan kog igagaw ron. Naminaw mo sa ebanghelyo si Juan iyang nabalitaan nga gipatay. Pwede ra gyud mo balibad ang Ginoo nga palayo la sila nako be kay naa ko'y dakong problema ron. Pwede ra gyud mo ingon ang Ginoo nga pwede ugma na lang kay hapon naman papahuwaya sa ko. Pero wa gyud balibaris Ginoo. Siya pagani ang nagtukmod sa iyang mga disipulo sa pagpangita og paagi para makapakaod sa 5,000 ka tawo nga naa didto. Mga igsuon, hagit ni nato na kung ang atong Ginoo manggihatagon ug manggialagaron, kita usab isip Kristiyanos gihagit nga mubuhat sa mao. Ang pagkamanggihatagon dili lang makita diha sa material nga butang. Ang pagkamanggihatagon makita usab diha sa atong pagpangalagad. Mao na sa ato ang pagpamalandong ug sa atong pagpadayon ni atong santos nga misa karon, atong kanunay panaminan kung giunsa pagpangalagad ang sa Ginoo ang iyang katawhan. Nangalagad siya nga walay pili sa tawo, walay pili sa lugar, ug walay pili sa panahon kung unsa ray iyang gusto. Amen. Manindog atong bag-uhon ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kay Kristo ang anak ng buktong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ang Dios mihatag kanatog pan gikan sa langit sa ingon mutuo kita sa iyang gipadala.
Magampo kita karon, pangayoon nato, nga lig-unon ang atong pagtuo diha kang Kristo diha sa pag-ingon, Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang simbahan sa tibok kalibutan, mamahimong epektibong ilhanan sa dalan paingon, sa walay katapusang kalipay ug sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pagsalikway, sa kabangis o agig paghusay sa mga panagbangi, ang mga kanasuran makabaton og tinuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mupakanaog og mga palisiya, nga kanunay nagtuboy alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Nga diha sa ilang panginahanglan, ang gugma ni Kristo, muhupay sa mga masakiton, sa mga nabugatan sa ilang mga kalisdanan ug sa mga naguol. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makasulod na sa puloy-anan nga giandam sa Ginoo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa mong amahan, gipadala mo ang imong anak nga gipakatawos bulahang Birhen Maria. Matinud-anon uta kaming mutubag sa imong pulong sa ingon amo siyang mapaila ngadto sa kalibutan. Kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan.
Maigsoon pagampo kamoron ako inyong sakripisyo, dawato na ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. O Dios nga gamhanan, maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, o himuha kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kina magipangayo, pinahagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap ka niyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga ito sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay mata. Santos nga man Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom. Diya sa imong paagis pagpangluwas, mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinagis gahom sa imong pagkadios. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagis usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pagpakighigala kanimo. Apan ang tawo mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa mong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos kini ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mo espiritu aron pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon.
Dawata kinig Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi gid mo simbahas tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo, mga pare ug tanang mga lagad sa simbahan. Hinumdumi usab amo mga kaigsuonan, mga kahigalaan, mga kaliwatan, mga kapamilyang nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada sila tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matag-adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahalayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nagingon kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahigusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Wala usap kaninyo. Karon ato'y pakita ang timaan sa atong pag-inigsunay. Nagdai peace, peace, peace. Mga igsoon kini si Jesu Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulanang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Lawas ug dugo ni Kristo magamping ta kanato alang sa kinabuhing dayon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Manindog. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kaming bag-ong mga binuhat, ug gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami, pinaagi si mong gugma, ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kina mo gipangayo, pinaagi ni Kristo ang mong Ginoo. Amen. Sige, mga bata, panalanginan mo sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Dios namong maluloyon tuburan sa grasya kaayo, panalangini kini imong mga anak nga naa sa tubangas imong altar karon. Hinaut Ginoo nga imo silang giyahan sa ilang pagkabot sa pangandoy. Tagaan mo silang maayong panglawas, ingon man himuon mo silang balaan nga makamaong mo respeto sa ilang mga ginikanan o sa mga hingtungdan.
Hinaot Ginoo sa imong kaluoy, imuha silang proteksyonan sa mga dautan. Kini tanan ang magipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta, maingon sa langit. Ang palano namo sa mga kadlaw, yatag ka namo karong adlaw, sa iyo kami sa among mga sala, maingon ang pasaylo kami sa nakasalakan namo. Dili mo kami tugyan sa kasulay, pinunualo sa kami sa dautan namin. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahan nimo. Wala ni ka sa sabay kananan, mula sa mga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siya mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga kaligan nga walay katapusan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.